Ako na nga doon nga ng kinabuhi. Hi guys! Madung adlaw ninyong tanan. Ako na po this Dizenverse. Welcome back to my channel. Uwan guys. Karon guys, magluto mig amang sudan paniud to. Magluto mig kanang tinulang manok. Kilami higop-higop o kananay sabaw kay kananay tugnaw. Ngarapang tugnawa guys, lami kananay tikongkong. Kuha na, September 1 na, bare months na. Napunto Pasko mo na ka guys, arang dali arang kadyong buwan. Yan na tayo, birthday na Pasko na na, nag-birthday nyo pa, iwan ang tagbaki. Tagbaki na marong gitinguan na. Ay pa, naman tido Manikap ka. tagbaki. Na may baki nga dagko diya sa likod mo. Iwa ka kakabaki no? Pagkanong Wala. baki, grabe birthday boy, pagkanong baki. Oo, kung paswerte na lang yung singkuan ba? Bakang baki mong grasya si mong kinabuhi. Oo. Sulok sa imong mga grasya sa imong kinabuhi basta. Hindi, Saan tagbaki? bantay bitaw magluto, bantay dun mga una. Yung mukhaon ka ba? Di po itong baki nga likamprag na. Ano sabi yan? Parang baki na dabong ka ba? Nakoy baki na po. Mangga. Ma, patay mong tanong. Ginsa naman po na. Pero di kang kapapansin ha. Sige. Pero di kang kalabtanan, papansin di ka kadyo. Sabag kuan guys, atop kay kananay uwan. Ganiha ka sa kadyo buwan dyan. Sige rabag pangilap. Kiniling, hiwa na. Marinig naman ni uwan, ikad-kad naman ni. Na, nakuha-kuha pa ko diri pinuti na. Pinuti oh. Para ni. Oh, thank you Lord for the grasya today. Sayaw na, risky pang mata pingalangan, hindi oy. Parang malang doon. Magkuha na ko dito, Ben. Magkuha ko dito. Magandang na ko dito. Tayo. Ha? Hindi pa rin ko na. Uwan man. Puro pa lang dito. Ha? Ligo ka kay kami ni Papa na naman ah. Uy, usuligo ron guys. To, dirita. Mahaling ay dikit. So guys, nangugas og manok ang bata guys. Bata kasi bata na tundua. Guys, limpo yung nakatang niya. Ang atong sabon nga tinulang manok. Mao na yung mga isagol sa mga sinabaw, sibuyas dahon, bombay, ug luya. Wa may kamunggay. Kanara, basta kay nay sabaw. Kumusta naman kadana pa? Kumusta naman kadana? It's okay, I'm fine. Nakaandam na to pa. Basta ka pa rin pa pagkaw. Merkulis nga uwan. Pa, di man ko makatabok. Agot lagi, ano ka na? Oblera na pang say sulod na. Gisaon man gud ang manok pa para dili mahilaw ba. Mahilaw man akong sasabaw, awa hilaw lagi. Hilaw, lumiyaw na. Lakabutan sa bata na milo. Giringkoy! Giringkoy! A few moments later. Hi guys, majangod to guys. Sa manamig paniud to. Jadas giyan, naga. Tanaw-tanaw ko ni jaga practice ug kananay gitara kay magpakuan ko patudlo. Good life. Good life yun, good life. Kanja mapay pagunong sa kananay uwan. Kasi kajubuan ganiha nga sabag atot maduganing kay ning kuan na, ning hunong na. Jadas giyan nga practice. Kadloy kugi insaon kay mga rana ko. Isip naman. Kaso lang kay wawon ko. Tanga di man gud na pwede. Ubisa ako gani diri ko magsulat pero ang kato na mo ko ngani. Loy ko na. Ada, lisod man gud. At dyan guys to ah. Nga. Kuhan siya. Silpon. Pakabton ko lagi. Pakabot. Diyan, asa magkampikas kamot, asa magkuwagi. Indra. Ibabaw, uy, alam magkuskus sa silalong. Lisod man. Diyan. Muna proper form. Tapos
beginner pa man ka dapat ang praktisan kay kuan pa na. Pare atong gi-practice na ko sa gitudloan kung kuya Janjan ba. Sige. Kuan man to G, E minor ug C. Di mo na yung pinakauna gid niya mong kuan makay beginner pa man. Kani? Nga ni ba? Buhi isa. Ana. Buhi, B. Na, dili di ay. G, then A minor ug C ug D. Ay bali di ay. Agoy mabalo. Unsan lagi? Bisudag ka ni mo man na pag ikukuhay na lang pangandoy ana maoy. Dana. Bisudag na ko kag kuko. Nanundig na ikuko. Di lagi na nimo madutog tarong lagi. Dapat ang mo duti straight para dili maabong ang ubang kwirdas. Natagto pa ning ang kuko. Oo, to na Kito nimo. pisa ka kuha Ya. sa kuan. Di lagi na magsilbi makina kay kuko. Sus maway na por mama balo. Ako ba? Wala lagi tingog lagi. Ambi ba? Ay sa. Unsa man naman? Ambi biki. Oy, klaro gid mo. Ganahan ako makamao gitara kay. Sud na. Sige, yan sama na dari. Nabot magkadi lagi na kana lagi kana diha ra na. Ay amo nga ang lain kurtas ay Aka na lang isa nakapokus ra ko na ng isa. napani. Yan ka na. Napani diha ana. Paita. Ayaw ihigday mong kamot street pa baba para dili maamong ang uban. Mawatay mahimo ani ma, promise. Wow, diha. Kanta na ko diri. Okay, matanaw ko. Ipakakasabot ani. Sige, pakaskas gani kay matanaw ko. Sa kajuti. Sige, tanawa. Ay, sabi. Be, Ha? Nga naman. nako isulti. Asa sa kay katanaw sa kunigian nung kanang unsaon maggitara kay gusto ko makamao. Tayo Junjo. Ikaw na ang may sabi. Okay. Ako'y mahal. Mahal mo rin. Copyright. Ayun, copyright daw. Sa bantang YouTube. Tumisa sa iyong ngiti. Be, Oh, tawag ka. ano? Ano sa mukon? Ano ka nagsisig tawag-tawag? Uy! Ngano? Sumukan kay ka sa mga trabaho ni Gian. Ha? Bingkoy! Gatulog-tulog man nagamuhan Bingkoy. Ay! Mag-brood ba? Mag-brood. Kabrod ka? Sa kuan, sa Saudi. Sa pa may mga bruno, nabuwang ka? Na ko amigo na ni. Sa syudad pa ng amigo na to na sa Saudi nag welder. Instructor? Welder ba? Welder. Hindi. Gusto ko na kumabroad. Yay, ni mo kinabuhi drig-drig. Dara ka magtiniktikay ni mo bakal dito. Welder sa kuan, Saudi. Saudi Manila. Dako pud ba yun ang sweldo? Diyan naman brod man ka, anong kinanglan pa magang mo brod? Nga na magkay pangita. Magansan man yung tricycle na o. Ay Parang tricycle pod na ay tindahan. Para madagdagan po ang income. Magansan naman ang kuwan na nagbato ka sa laing nasod. Kaya na natin kaila dito, dali na lang kayo ba? Lamang kong binuangan. Di bitaw tinuod bitaw. Binuang di ko. Binuang nagkatawa kung tawa, matang katawa. Ganun mag-abroad man kuno ka. Kung sa may imuhang kuwan nga, imuhang pangita, imo magbiyahe ka, makakawan naman ta. Dagdag income ka niya, para dakong income. Dako mag-income dito builder, dako ko mag-income builder Saudi. May eskwela sa kong tistag 2 months, ito yung nga 6 months. para na i-certificate pa dalhin mo kakuha. Kumpanya mangguna sudlan, kumpanya. Diyan og mag-abroad ka, mular ka na dayon. Hindi pa mo kuan ko mga pilis. Kontraktor, na ko ni kontraktor. Kuan mga kuan ko no ang yang nasaynan kay sa mga kuan sa mga ano sa tingin mo na. Dili man mga building. Mura pa siya mga kuan ba? Repairing shop. Importante dyan na nimong dakang income. Manang Sa ito ka sa dani mga na mo asawa. nga Nung katang ningon ko nimo. Hindi ka di. Itong kuan masunod. Hindi ka gagawin. Ganun gusto lagi kang mabrod. Nga na naman kay pangita. Palit ko BMW. Muna kang bisyoso man ka. Bisyoso kang Dili oy, bisyoso.
para sa kinabukasan. Pag abroad dili ang ambisyo na abroad pero makakwarta para sa bisyo dili. Para mga tangat sa buhay. Hindi ka masagot eh. Nasagot dili. Nga naman. Hindi na importante ng abroad. Kontento na ko sa kinabuhi karon. Seryoso si kang mag-abroad. Mo gani man nangid nimo. Kay kuan nangita ko ng ilang kumpanya o dagang welder kay gusto ng ilang project. Dagan man pud Pinoy. Sugarang Pinoy. Yung mga pa yung gusto. Yung pala Jordanis. Yung pamilya. Dili man sa imo na gusto ko magpalayo. Ang akong ginahuna lang para maragdagan ang income. Uli ka mo sugod di. Wala ta mahimo dagon. Mugay na Dahil nangit na ko day ka, okay ra magyabog ato ang pamudyan, mag-drive ra ka. Okay. Hindi ka mo sugod. Nya na ram to siya na. Sabi niya, bay gusto ba ka mo abroad? Welder, nakabalo man ka mo welding. Nya pagkuha lang sa TISDA para na kay certificate para mas dali ra kuno og na certificate. Sige, manangit ako sa akong asawa. Kung man kayo mo rason nga mo abroad ka nga, okay ra man nagkato ang panginabuhi. Kakaon ra magyapon ta. Ang akong rason, madagdagan ang income, mura kong income ba? Mura na ang rason. Huwag mo kong rason na matug abroad para madato. Magdagdagan ang income. Hindi ka masugod, dili good. Hindi mo ka mamugos. Hindi mo ka mamugos. Basta, nanangid ako nimo. Kalisod ra daw nang magkaladyo. Daghan ra ba nang giabroad nga nagubang pamilya, Dili ta. nagkabuwag. Naitawag yun na mahinang nila lang. Unang mahinana. Hindi mo ko mamugos, nananghilig ko nimo. Kung dili ka, di ikaw may masunod. Siyempre, mabitang nananghid. Kaya sugod ka dili. Wala nimo. Ako masugot og mabrog ka, kung mato pa man ka ladyo. Ngayon, dagang budget. Kontento na mo ko si mong panginabuhi dani, madyo pareha ko subang asawa nga materialistic. Laro. Gusto kuan na ako kontento na ko ngay nga niya ang kinabuhi nga mag-abroad pa man jud ka. Man ka nakuha ng mga mangita kag dakong income. Mo ka ni. Nagahorang gusto makabalaban ra gyapon ta. Kay lisod makaladyo. Ikaw, di masunod. Dili ka masugod. Di mo ka mamugos. Basta nananghid naman ko. Sug na nakailaing kasabot. Matukag lang Di nato. ako ram nang kailagod sa unang sa trabaho pag Cebu. Basig rason ra nang imo rong makaladyo ka. Rason. Para tanga. Anong rason? Kadugay na dani karon pa ka may Nagkuha mo sa Facebook god na kita lang sa Facebook ba? Yan na siya sa kuwan doon, Saudi. Karon pa ka magkuan-kuan, pakalit-kalit na imong desisyon basig na nakailaing kasabot. Anong kita? Kasabot mo ni noon. Anak ng tinulaw. Tinulaw para masudan. Binira. Daghang kuan, karon pa ka niningan nga mag-abroad, karon pa ka mo-abroad nga na pandemya. May Sige, laadya na kag pajito di ganing ba? may mga abroad pa kadayon karon na may pandemic. Siyempre, magkasikaso pa sa papel. O mo mawala ng pandemya, di makalupad yun. Sige, laadya na ka, nabuong na ka. Ayan, Gusto na kang lakaw. Ano ba yan, Gi? Nabuong na ko, no? Nanangid lagi mo abot, mabuong na noon. Siyalan man, te. Sinasuda na imong utok. Siyalan man ka, te. Lagot ka dyan. Tapos mo yung yan. Ulo ka talaga. Sinasuda na imong utok. Nga karon pa ka magkuan-kuan. Wilakon, di. Nanangid lang kita. Wilakon na. Hanggang karon pa man ka mag kuan-kuan na mga bro. Ito mo na magkatawa tayo, ikaw wilak. Makaingan kag lalim ng magkaladyo. Alam ko yan. Alis na Hindi, kami. isang bitaw tayo ng kuwan. Pero Hindi nang gusto makang ma-abroad.
Nangon na ganun nang hidra ganay. Manilog lang yung baji. Katawa pa. Mani ka na. Oy. Gilak. Hindi ka kontento. Ito pagajikas ladyo. Nanangid na ganito, puro tutong na. Naramay ni offer ko, wa mo gumukuan. Imagine ko para sa ang ibang asawa nga gusto nilang dagang kwarta. Dili. Naku, kontento na ko gan sa yata ang kinabuhi. Hindi ko gusto mag-aburog-aburog ka tudtos ladyo kay dagang pamilya nang nagaba ang hindi nang mag-aburog-aburog magkaladyo. Maski ikaw ganahan kang mawasak ang gatang pamilya. Gusto kang maburog. Bawasak na rin. Bisa lang ito mga bro, kinawatak na noon. Ano ba yan? Na kay kasabot. Hindi, abot. Balik tayo lang yung kung na na yung pamilya Kaya ni chat na ko, puro man lalaki, mga welder na sa Saudi. Kaya ako rin ng amigo, syudad pa itong trabaho ko syudad. Ako kadawat na na imong desisyon. Kalit-kalit lamang ka. Nanangid naman ko. Ano ba yan? Anak ng tinula o, tula pa namang ulam mo. Kalit naman kag desisyon. Hindi nga na. Dugay-dugay na tong dugay na tang nag-uban. Pila na katuig. Karoon na kamaingan nga moaburod ka. Bigla-bigla kag desisyon. Nakaingan kag wako sakit eh. Kalit naman kag maingan mag-aburod. Nanangid na ganito. Hilak Ako man. nga, kumamukos ko. Ug dili ko rin ganun diyan. Pila rin pa yung dili. So, palit lang sa kasudi. Kagul-gul diya, kinanangid na ganyan tao. Ako na nga doon nga ng kinabuhi. Hindi gyapon na madag. Matay ka. Hilak di ay. Nangid ganito. Musugot. Hindi mo naman kong bijaan. Iwan ka ganay. Kuyo. Kalit, tugingon. Karoon pa ko na kuhanin mo nga maingan kang maburod. Manginhas lang ko taron kakaon, manginhas. Mangahoy. Suwayan lagi ka. Ito seryoso jud. Ingan magkagkuan. Nito ka. Kuan! Niitok naman sa'yo noon. Joke lang to, noon sa mga kawin. Parang tanga. Ano, gila-gila mo itong... Hindi mo na kong bijaan. Joke ka, naglay pamilya mo. Ngita, naglay Sige pa, mangita pamilya. ko naglang asawa. Nga naman na basta wala may gugma, maingan ang maburod. Kimangita Lo, naglayang asawa. Hindi mong guna. Hindi mong guna rason. Dugasan na tanag. Uban, 14 ka tuig na. Karoon pa ka maingan mo aburod. Insa may mo ang rason. Dili dito. Joke lang mo tabi na sa mga kami. Doy lang Na na ba? kay badging kasabot na mong messenger. Kalit-kalit ka gilig mo aburod ka. Hilak naman. Hilak bata. Nilak lang dito. Abi na kung katong sa haling mo nilak. Nilak mo ulit ka. Mo aburod. Ano ka? Taon day. Ay sayang yung luha. Kay mahal na ba na? Ay nagkatawi uno na pa mag-comment daron mga buwang mo katawan ni mo. Nilak niya. It's a prank! Nakabawas na ko. Kaya ngon ka ako nakalimot ko itong yung gilat sa puto. Karoon muna ng bawas. Yan ang ganti ng inapi. Kita mo. Prank na mong gusto. Patutang mo. Lubawan nung ganbi. Tingog ba? Meow! Wala mga pegugon sa ang gibati. Prank na mong gusto. Bawas na po niyo. Pinabot ko. Nabot ko si Bungag pinangita. Tapos prank lang ba yan? Prank ko. Tawa akong prank. Naglingkod ra ko na prank na ka. Kato nabot pa tag si Bunga. Ganyan kalupit si John Burst mo prank.